Ang nahitabo sa ko atong Domingo, so grabe gyud ang presensya sa Ginoo, no, kusog gyud kayo kanang naagyod siya ato nga time, no. So akong expecting ato nga time, week ago nag-expect jud ko nga naay kayuhan nga mahitabo sa kuang kamot ug tiil. So dili gyud kung ako atong expectation, pero dili gyud mao ang buhat ang kuan. Dili, I mean, dili lang di ay ang lawas bitaw ang physical nga nagdug kayuhan na hasta gyud ay dire. Kay ngano man anang Sunday, grabe gyud kanang ang kasama pagiwali ni pastor nga didto ko kayo naigo sa yang giwali about crisis bitaw, crisis sa tuwang kinabuhi. Abi na ko ang crisis kana lang panalapi, dili di ay bisan pa sa tong emosyon, no. So didto nga anang Domingo man gud moadto nang ta mi didto sa church, pero nagyoy ang yawa ba namuhat gyud ato nga times ato nga gabuntaguna, no. So grabe ako ang irritation kanang irita kay ko suko tungod na ibutang nawala bitaw nga importante kayong gamiton sa panimbahon. So mo nang ta nako dili gusto. So kato nga time tinang pangitahan tod nga nag-text nga i-close na ang boulevard ang dalan usaon pag sumoto nga, no. So kadto na out kan ko sa kuang emosyon, no, sa kuang pangunahuna. So nagtug church nga naay kasuko ba nakalagot. So ato nga time, no, sa diha nga nagsugod pag-worship, so dili pa kay nakula pa nako nabati kayo ang presensya sa Ginoo, pero nagpamuhat na siya ato nga time until nga human sa worship antahantod nga nagwali na si Pastor Dodds. So didto grabe, no, kanang grabe gyud igo gyud sa kuha, nahit gyud kay sa kung kasing-kasing ang kuan ba ang kaguba sa kung kasing-kasing ang emotion, no. Katingon si Pastor Dodd how to deal, no, sa ano pag-deal sa imong karakter sa panahon nga naa ka sa crisis sa imong kinabuhi. So kato tanan gi-remind sa Ginoo sa kuha anton nga iya kong gidala to nga time sa paghinulsol. Then kadto, no, kadto dayon nangayo pug pasaylo sa tungod kay mga bata manggod ang to nga kuan gigamit ba kanang naay. So ato na realize ako nga I mean kana si Holy Spirit ba nagkuan siya kanang naghatag siya og kanang ang nag-remind ba sa kuha nga as a preacher, as a Christian, no, how to bring the love to others. Kung saan nimo paghatag og gugma sa uban, the way ka mo hatag og mensahe sila kung ang emosyon guba din ang imuhang unsa ni kanang imong karakter murag wala na align ba, wala na tumong. So kadto nga nabati nako nga gidala ko nga sa paghinulsol dayon kadto siya nga nagyoy kaayuhan, no, naagi ka nang naigitangtang bang ang Ginoo sa kuha nga dili mayo nga angay nako nga idel sa panahon nga moabot to nga uban nga mga kalisdan o crisis sa akong kinabuhi. So wala ko nag-speak ato nga dito day ko nga gidala sa ni Holy Spirit dito ang kayuhan niya sa akong kasing-kasing akong sulod nga usaw nako pag del as a leader sa church, as a Christian, as a believer, as a disciple sa Ginoo nga need gyud ay ang pagpaubos, no. So grabe ka powerful ang mensahe gapon, although tuod man nga sige na nato madungog nato nga kuan, but sama pa ningon ni Daddy nga start nga asa ang pangitaan ninyo kung asa ang sakit, asa mo naguba, asa ang kayo gusto nyo kayuhan. So akong na-realize nga dili lang daay asa physical kundi dire gyud ang importante sa sulod. Kaya naman kung una ta masulod maayo sa sulod sa imong physical, mosunod gyud kayuhan. So tinuod gyud akong nabati karon nga akong kamot murag naay luag ba nga kay kung usay mo gud mabuntag mabati nako manghugot siya dayon ang sakit bitaw kanang mabugnawan. So karon lahi, no, lahi nga sadya ang nagpagawas nako nga true repentance gibuhat sa Ginoo ni Holy Spirit sa ko ato nga time. So kadto, no, so grabe ka powerful basta kay makapokus ka kanang, no, makapokus ka sa Ginoo. Posible gyud nga bisan pag sa Domingo panahon sa panimbawon di gyud malikayan nga ang Ginoo i-allow gyud sa Ginoo ang crisis kung saan nimo pag-abot sa
sa akto ba sa actual nga nana ka dito og naa pa ba na nagpabilin, so kana ah, i-allow din na sa Ginoo sa matagusan nato. So kadto lang no, so daghang salamat. No, dayon ang kaayuhan na agud nakuha na ako gyud receive ang kaayuhan atong nga time.